us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. search the world for those who have walked astray and lead them home. Fill the world's darkest corners. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ani sab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog, ubana sa mga ginsakpan niini nga mga Catholic Faith Defenders. Og sa gihapon sa di pa ta mo adto sa unahan atong pagyukbo, pagtahod, pasiuna sa atong amahan dinhi sa estasyon, ang atong station manager si Station Manager Jet Opilak, uban na gyud sa iyang tibuok staff dinhi sa mga estasyon, og ato pong amigo diay technician karon nga maoy niya si Brother June Daimil, no? Ang dugay na yun ako ng higala. Nagkakita na po mo kay siya may nasayan ron din hinga mauban na to, no? Sa technical side, okay? Atong pagyukbo kanila sa tibuok staff, o sa gihapon dili nato kalimtan ang atong amahan po, no? Kyud sa atong diocese, no? Spiritual father nato sa Diocese of Dipolog, Most Reverend Severo Carmari D.D., Conductor of Divinity, uban na sa iyang mga kauban, ginsakpan nga mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa mga diocese. Sama pananglit sa ato yung spiritual director diocesan, no? Si Reverend Father Ramil Corong, ato ning spiritual director na sa grupo sa CFD. Then kasamtangan mo po niya itong Bible director yun, no? Di ba? Okay. By the way, niya kauban pa na ako karon si Brother Nicolay Lucenios ang atong kauban, kay lagi wala man si Attorney Abbas, nagpahibalo siya nga kami lang siya, no? Mauban ninyo sa maong nga tulumanon. So niya si Brother Nicolay o ato raning patingugon karon. Okay. So sa dili pa, so atong ipadayon sa ang atong pagtimbaya, pagtahod sa mga kaparian, Reverend Father Ramil Corong, o gusab si Reverend Father Ruin Roy Salvo, ang atong vicar, no, diya sa Cathedral, o gusab ang ato pong higala sa social media, o aktibo kayo, daghan kay makatunan sa iyang YouTube, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., no? O sa tanan, no, nga na sakop sa maong diocese nga dili nato mahinganlan tungod sa kadaghan pod. Okay. O bisan dili na sakop sa maong diocese among pagyukbo, pagtahod kanila, no? Kaninyong tanan ang among mga spiritual father. O gusab sa mga kauban nato sa grupo nga nagpaminaw karon among pagyukbo, pagtahod kaninyo, o saban napaday tayo na malimot niya ako, Brad Nicolay, no? Atong pahasubo diay, no, sa atong kauban Sister Flor Lorente Castor. Castor Lorente Castor. Sorry. Wala yung ko ma-update ani Brad Nicolay, wapo ko kaadto. Sorry yung kayo. Then among pahasubo og nangayo tag dugang support pod pagampo para mo bugat gyud ang ato pagampo nga kita sa tanan sa grupo, no, nga mulitok yun og pipila ka pulong sa pag-ampo alang sa kalag sa namatay, no, nga atong kauban, no, mga Katoliko man ta, tuo man ta anang intercession, no, nga kita makatabang, no, atong mga prayers makatabang sa atong isig kaingon, labi na sa mga
hing panaw na sa laing kinabuhi. So og sa pa okay, ikaw Brad Nicolay, basig na kay idugang atong hibalo ba or panatahuran? Okay, mayong hapon sa tanan nga nagsunod ni atong programa ang Lanog sa Kamatuoran. Mga Katoliko o mga dili Katoliko, iyon usab sa itong mga kauban sa buhat sa Catholic Faith Defenders o Bible Apostolate. Labi na yun ni Brother Ray Adaro nga naminaw karon, o iyon usab ni Brother Felicito Boygador, ang ato ang kanhi chapter president sa CFB sa Dipolog Cathedral. Ato usab nga pagyukpo dinhi sa estasyon sa DXAA, ang atong manager, ang technical, si Sir John Daimil, si Sir Jet Opilak. Sa mga kaparian sa Simbahang Katoliko, ang atong talahurong obispo, Bishop Severo Kagatan Kaermari. O atong pasalamatan dahil Nicolay, no, ang atong bikaryo, no, bikaryo sa mga parokya nga naghatag og kinabuhi ni maong tulumanon, no, kay binayaran man nga tulumanon. So mao kini, no, gitawag sa mubo nga pagmubo nga pulong kasigaturgo oilfield scene. Okay, nga mao ning mosunod Katedral, Sikayab, Galas, Turno, Gulayon, Ulingan, Santa Filomena ug Sinaman ang nadugang. Okay, salamat kaninyo og sa uban pa, no, nga siguro nga wa ma-appeal dire, no, sa atong listahan. Daghang salamat kaninyong tanan. O karon Brad Nicolay, napakadugang ato Katulang. okay, so dirita sa atong pagahisgutan, no, wala man pud mag-advise si attorney o kung si atong hisgutan Brad Nicolay. So sanglit anchor nagpili ko og maayong hisgutan nato karon, no. Ang atong hisgutan karon Brad Nicolay, kini bang common kaayo nga issue may labot na sa pagtuo nga kining kung wala sa Biblia, dili mabasa sa Biblia ang maong grupo, dili mabasa ang ngalan, for example, no, then mga pagtulunan nga supak sa Biblia sa ilang pagsabot, no. Kung wala sa Biblia, bot pasabot dili tinuod. Mo na ito pag-isgutan ron. Sama ng kanabang doon ako yung hibalag Brad Nicolay nga saka di lang nako hinganlan ng grupo, no. No. Pero basig masabtan pod, pero dili ron pod dautan kung mahinganlan, no. Okay. Ingon sila nga ang tinuod nga simbahan dili gyud Katoliko. Kay sa ngalan pa lang kuno Katoliko, dili mabasa sa Biblia. Ang ngalan ba sa grupo? Ang mabasa sa Biblia, Church of Christ. Roma 16:16 o kung sa pa na nga version, no, nga gigamit nga gikudlo ang bersikulo, Church of Christ. So kay ang Katoliko nga description dili man mabasa sa Biblia, di modo ang Katoliko nga simbahan dili mao ang tinuod nga iglesia o tinukod ni Kristo. Kay ang tinuod kuno nga gitukod ni Kristo, mabasa mo yun na Church of Christ. Then ang uban gani Church of God o Iglesia sa Dios. Buhat 20:28, 1 Korinto 1:1 o kuban pang mga bersikulo nga Church of God. Gani si the late dong gitahon, peace be upon him, Brother Eliseo Soriano, ang iyang description sa iyang pundok, nagkadaiya man to, nag-usob-usob og hangtod nga ang iyang giparehistro latest kanang Church of God International. Church of God International, no, gibutangan lang niya og international para dili maparehas pud sa ubang grupo. Kay inigrehistro god kung magparehas di man pwede. Yes. So doon naman yung description nga imo na, no, di gid magparehas mo nang gibutangan og international. So ang uban pod na nagali po Worldwide Church of God. Lain po nga grupo. So kay mabasa ang ngalan, so sa Biblia mo na nga tinuod ni amo kay mabasa man, ang Katoliko di man mabasa. So sugdan na to ni Brad Nicolay, ikaw siguro una ana Brad Nicolay, ug na ba kay unsay mo ika-istorya ana? Okay, salamat kayo Brother Selvert Dundoyano, no, atong maninoy ni.
Atong tema karon hapuna. Nindot kayo ni siya nga atong pagaisgutan. Tungod kay halos sa tanang mga grupo sa atong maigsuon nga mga dili Katoliko, naga-atake sila o naga-akusar sa simbahang Katoliko nga kitang Katoliko ang atong mga binuhatan wala sa Biblia. Yes. No, kay dili mabasa litra por litra sa Biblia. Kaya ang ilaha kuno mabasa sa Biblia litra por litra. Apan mga igsuon ng simbahang Katoliko di matasupak niya ng litra por litra, no? Kay usama na sa gitawag og senses sa pagtuon sa Biblia nga doon natay literal sense. Apan naapoy lain nga sa usa sa mga sense nga gitawag nato og dili pagkamabasa apan atong masabot. Mo na gitawag og implied. Kaya katong mabasa litra po litra, explicit man to. Yes. Explicitly stated, no? Kanang antong implied nga atong masabot ang kahulugan bisan dili litra po litra naa tay basis ana, no? Naa sa Biblia. Atong kutloon ang Nehemias kapitulo 8 versikulo 8 nga nagaingon, mihatag sila binaba nga hubad sa balaod sa Dios o gipasabot kini aron ang mga tao makasabot niini. Mao na nga dunay mabasa litra po litra o dunay masabot. Palangitan, Brother Silbert, allow me to share, no? Okay. Kaning ato ang gitudlo sa simbahan, kining bahin sa Santos nga Rosario. Kaning pag-ampo sa Santos nga Rosario, di magini mabasa litra po litra sa Biblia. O yun taniyana. Apan ang naa sa Rosario nga ang mga misteryo sa mga pagpamalandong sa itong Ginoong Kristo, panalitan, misteryo sa kasakit, no? Kanang ato ang litukon sa pag-ampo. Nga mingon ta sa unang misteryo sa kasakit, nga mao ang pag-ampo sa itong Ginoong Kristo sa tanaman sa Getsemani. Naaman na sa Biblia. Kanang mingon ta nga ang pagbunyag sa itong Ginoong Kristo dito sa Suba sa Jordan, no? Kanang misteryo sa kahayag, naa po na gyapon sa Biblia, no? Atong tanaw naa na sa San Mateo nga mabasa gyud litra por litra sa Biblia ang naa sa Santos nga Rosario, no? Atong tanaw ning sa San Mateo kapitulo 3 versikulo 16, sa pagkahuman gayud og bunyag kang Hesus mihaw siya sa tubig. O niya naabli ang langit o nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati o mitugdong kaniya. Mao na ang usa sa mga misteryo nining naa sa kahayag nga atong gipamalandungan nga atong Ginoong Kristo gibunyagan, mao na nga naa kana sa Rosario na pag-ampo. Sa ato ba, Brad Nicolay, mahimong ingno nato nga mahimong ang Rosario wala sa Biblia, no? Ba ang litra ba nga Rosario, no? Mahimong wala na. Yes. Pero kung balihon, ang Biblia naa sa Rosario. Di ba? Yes. Mahimong ang Rosario wala sa Biblia, no? Ang litrang pulong ba, no? Pero ang Biblia naa sa Rosario, no? For example, katong imong gisulti, Brad Nicolay, itong mga misteryo naa sa Rosario, kanang misteryo sa kalipay, no? Sa kasakit, o sa kahayag, o kanang mga matag misteryo ana naa man na, no? Yes. Naa man na sa naaman na sa atong Rosario, Nicolay, no? Naaman na sa Bible. Yes. So dili gyud na matawag og unbiblical. Kay ang unod na mas Biblia. Di ba? So og Brad Nicolay, katong gigamit man nimo nga katong usa ka sense gani nga kung masabot bisan dili mabasa ang litra tinuod. Bisan sa korte gani di man na kay tanan litra por litra. Both mo yun na
explicit o implicit. Implicit gipasabot o biblical lang implicit katong sa Nehemias 8:8 imong gikudlo. So karon kung atong hisgutan ba ning mga description sa atong iglesia, no? Ngano nga kung moingon tag implicitly mo pasar ng Catholic, no? Church sa iglesyang gitukod ni Kristo. Yes. Kay by the way, so di pa ta mo anhaan ng implicit way of presenting ba nganong Catholic nganong Catholic nya dili lang kay Catholic Nicolay, Roman Catholic Church. Ang uban dili nila iapil ang Roman kuan lang Holy Catholic Apostolic Church. One Holy Catholic Apostolic Church. Wala nila gi-apil ang Roman kay awahin naman ko nga description ihatag sa simbahan sa Council of Trent 1546. Pero kung mo adto ta sa Council of Nicaea o dito dapit Nicaea, wala pagibutangan og description nga Roman mo nang kana lang upat man na, no? One Holy Catholic Apostolic Church. Ito Nicene Creed, no? Mo na nga naay mga apologists o Catholic faith defender nga kana lang ilay present sa katong sa Nicene ba nga kay kana gong one na man sa Bible. Catholic kanang universal katong pag-ingon ni Kristo panglakaw mo sa tibuok kalibutan mo man ay meaning ng Catholic universal. Then kanang apostolic dito na gi mugna sa Council of Nicaea 325 AD og ang biblical support atong Council of Nicaea nganong ilang gitawag og apostolic tungod kay ang iglesia natukod diha sa mga apostol. Ano ba? Natukod diha sa mga apostol. Ang mga apostol mo ni mga sakop mo nang gitawag apostolic. Dayon sa abot sa panahon daghan mag-awat-awat anang description Brad Nicolay para sa ragod anang Church of Christ. Daghang gayong narehistro ana sa sect Church of Christ. Butangan lang og distinction kalainan para marehistro. Yes. Kay kung magparehas di man pwede, no? Pero kanang Church of Christ daghan yung nagparehistro ana lain-lain grupo, no? Church of Christ, Iglesia ni Cristo na ay Iglesia ni Cristo nga nagtuo nga si Cristo Dios katong ilang brother parangan no na mga programa po diri, no? Pero na po Iglesia ni Cristo nga dili mo tuo nga si Cristo Dios katong gitukod ni Felix Manalo. So ang kana nga mga description ba nga moingon ta nga kay nganong moingon ta nga bisag naa na sa Biblia pero kung muadto ta sa implicit way of presenting ba the truth Nicolay dili ka pasar. Ganon kay kanang Church of Christ sa Biblia asa mo nagasugod? Yes, sakto. Sa Jerusalem. Di ba? Kung wa ko malimot Lucas 24:47 or na Rambol ba na, no? Basta na nga ang pagsangyaw sa gingharian ni Kristo nagsugod sa Jerusalem. So Jerusalem gasugod ang tinuod nga Church of Christ. So dapat manggod kanang magpresentar tag kamatuoran dili lang kay ang letra mabasa. Iapil pod ang masabot. Kung kanang Church of Christ nga gipasabot mao ba gyud na ang tinuod. Kay kung moingon lang kay mabasa ang ngalan tinuod na dili na pwede Brad Nicolay. Kay paras na anang kwarta. Kanang panlitan mo palit ka. Then ang imong mga kwartang gisukli na ay 500 peso bill, 100 peso bill, 1,000. Sakto ngalan. Pero mo kasigurado ka tinuod na kay agis ngalan? Okay. Di ba? Ayun sa nimo nagkilatis kung tinuod ba yun na. No? So, kung kanang mga igsuon na to ng gadaladala o ngalan, Iglesia ni Cristo, Church of Christ, Iglesia sa Dios, di dahil sa tamutuo kung dili na to mahiling kung si Cristo ba yun nagtukod ana. O mo ba yun na ang gisugdan ni Cristo sa Jerusalem? Pananglit. Kanang Church of Christ to Iglesia ni Cristo nga nagmuyon sila nga tinuod mi kay mabasa ang among ngalan sulod sa Biblia. So pero tan-awon sa nato kung kanang Iglesia ni Cristo nagsugod ba gyud na sa Jerusalem. Og si Cristo ba gyud moy gasugod ana para makaingon ta nga genuine na, di ba? Pero sa nang kwarta god unsaon nimo pag siguro nga tinuod na siya tungod bas ngalan dili. Imo nang kilatison kung tinuod ba na kay ang tinuod gud nga kwarta gipangbutangan man nag description Nicolay. Mga timailhan.
Yes. Di ba? Sa Central Bank. Di ba? Kay ang Central Bank man joy maka-pronounce og genuine nga kwarta. Kay sila man ang authority mo gama og kwarta. Yes. So sila pod ang authority nga mohatag og description o timailhan para mailhan nga dili gyud na piki. Oh? So kung wala tong mga timailhan nila sa nga gibutang diha sa imong kwarta, bisan pag insakto na imong ngalan, di gyud na matawag gyud og fake Nicolay. Yes. Oh. So mao po na pag ingon ganig Church of Christ o Iglesia ni Cristo o Iglesia sa Dios, ayo sa dayog tuo. Susiha sa og unsay mga timailhan anang Church of Christ o Iglesia sa Dios nga nas Biblia. Oh. So ang una gyud ba Nicolay kinsay gatukod? Kinsay gasugod? So pananglit ang Church of Christ lagi ni Felix Manalo, dili gyud mahitabo nga si Kristo may gatukod ana kay kung tan-aw na to sa history, si Felix Manalo may gasugod ana. Unya dili pag yun unang siglo na sugdan ni Felix Manalo 1914, whereas kanang kang Kristo 33 AD. Yeah, based on facts na siya sa encyclopedia by Joy Lugalang nga ang Iglesia ni Cristo tinukod ni Felix Manalo. Based on facts and information ko na. Oh. Yeah. Dili gyud na kay tungod kay sakto ang ngalan tinuod na. So sihon sa nato kung Sakto. si Kristo bagay gasugod ana. Yes. Ay gatukod. Oh, pras ba atong akong example Brother Nicolay nga sa kana bang pagsulod sa klase ba? Oh. Di ba din ang maestra nag-ingon sa mga pupil o nga estudyante nga pag nimtag ragod mo isulat na inyong ngalan sa inyong ibutang diri sa inyong dughan. Paghimo mog nimtag para dali nako mamemorya kinsa mo. Diyan na diha mga ngalan diha Juan, sa pa na diha Trapulano, o sa pa na mga ngalan diha Gilbert or unsa diha Nicolay. Na mga ngalan. Diyan na usa ka estudyante Brad Nicolay nga dili iya tinuod ngalan iyang gibutang. Iyang gihingalan bitan lalaki to. And then ang iyang yung tangalan Mario. Pero ang iyang gibutang dito kuan kanang Jade. Jade. Then di siya ganahan sa Mario kay ang Jade mo iyang gusto. So pag basa sa pag-ana sa teacher, uy, Jade. Pero dili ito tinuod Jade. Si Mario pero ang iyang gibutang Jade. So ang buta to ipasabot Brad Nicolay una na pud ang matud nga iglesia. Kay kumo gidala ang ngalan tinuod na dayon. Di ba? So kanang Church of God sa Biblia o Church of Christ sa Biblia ang tinuod ana kung si Kristo ang gatukod. Kay si Kristo maging gatugod ug kanus apo na niya gisugdan dito sa Jerusalem. Sumala pa po ni Brother Attorney John Lewin Lumanta, itong kawaban sa Catholic Faith Defender, Tuanas Manila, tao na trabaho. Sumala pa niya nga ang pag-ila sa True Church sama ni siya sa pagtanaw ng mga CD bitaw. Kung kanang CD nga itong ipasalida ba, compact disc. Na yung mga CD nga mga original. Napoy CD nga pirated. Yes. Iyan na ang iyang point ni Gito. Correct. Oo. Diba? Dili ka magpauwat sa ngalan. Kay ang ngalan mahimong husto, insakto, pero kung subayon ang unod, dili mo haom. Di ba? Kay ang tinuod nga Church of Christ o Iglesia sa Dios, si Kristo ang gatukod. Unya, si Jerusalem gasugod. Ya mga kung ayo nag-search 33 AD. Pero sa dili pa ta mo ato sunahan Brad Nicolay, namang goy uban na dunggan ako mingon nga sayop ng mga siipti dili 33 AD asa may tinuod anin na inyong basahon pod niingon 30 AD. Then na 33 AD. Then lahi to ang presentation Brad Nicolay ang apologies pod ato nga Katoliko naglibog sa pagtubag. Sa ang mubong tubag na to ana tungod na kay duha man gud na ka source sa pag kana bang pagkuano history Nicolay og paghatag og pizza. Kay naa man goy atrasado og 3 ka tuig
Oh, yan na. Di kay ko ka-explain og detalye, ana. Wala si... Kaya na may istoryan sa kung nibawaan na Brother Salbert nga migamit og 1 BC. Oo. Napoy uban 1 AD. Oo. Mo na mugamit ka 1 BC. Kwan jud kay siya, mabot ka dito sa 30, no? Pag 1 AD, 33 AD kita paingon. Oh, so duha ang depende sa historian Brother Nicolay. Depende. Kung ang historian ang iyang counting mo takdo og 33 AD ang pagsugod, so sa iya tong counting. Nya sa lain pong historian nganong moingon siya 30 kay lahi pod ang iyang sistema sa pag-ihap. Yes. No, so mao na nga so either anang duha 30 or 33. So mao na ang tubag ana no kuno nay mo mangutana ngano man na o diri sa amo record 30 nya ang sa inyo 33 o asa may tinuod ana kuha na depende na sa historian o asa siya nagsugod og ihap nganong nahimong 30 nganong nahimo pong 33. Pas gud anang kanus-an namatay si San Pedro. Oh, naway gibutangan ni Nicolay 64 then gidas then 67. Aw gi ana ba gi ana gi siya gi butangag slanting ana slash oh. Anong duha man na 64, 67. Kay either anang duha. Yes, either. Oh, wala kay natasadong tulo ka tuig ba kay depende og sa paghihap og asa kanus gasugod og gihap ang historian nga nganong 64 og nganong 67. So yun ana. So balik ta sa description ni Nicolay, no. Okay. So karon dito Brad Nicolay, ngano nga ang tinuod nga Church of Christ o Iglesia sa Dios kani dili lang kay kana ang gipangisgutan sa Biblia Brad Nicolay, no. Nagali po'y mabasa nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo gitawag og piniling katawhan o chosen people. Munya mo magali nga naapoy grupo mga amigo nato na sila Nicolay, no. Oo, mga amigo nato na sila puros, no. Kanang gitawag og piniling nasod. Oh, ilang gigamit na nga ngalan sa ilang pundok kay mabasa man po sa Biblia. Kung wa ko malimot 1 Pedro 2:9, di ba? O kung wa ko malimot. Oh, unya napod gani mga igsuon nato nga Assembly of God kay naapoy translation nga Assembly of God. So ila po nang gigamit. Pero bisan pag gigamit-gamit nila ng ngalan nga nas Biblia, pero kinahanglan muhaon po na sa implicit nga presentation sa kamatuoran. So, kana ba nga pinili? Kana ba nga Assembly of God o piniling katawhan sa Dios? Mao ba na ang gisugdan ni Kristo? Yes. Kay usa mo na mailhan, mao ba na ang nagsugod sa Jerusalem? Di ba? Kung dili na siya kapasar, so di gyud na tinuod. Mura na siya og kwarta nga insakto 100 peso bill nya 500 peso bill unya walay timailhan didto nga gibutang sa Central Bank. So, bisan pagsakto ang ngalan pero wa may timailhan nga pagpailang nga tinuod na, so di gyud na tinuod. So sad to say usahay mo mahadlok ko mulitok anang word nga fake. Kay naay mga igsoon na to sakitan gyud. Sakitan gyud mo maminaw na og ingtaw ko na tog fake ilang pundok. So manang ingnon lang nato dili tinuod. Oh, not genuine, murag dili ra kayo bugal-bugal. Isayon lang nato. Oh, pero mo ra nag-meaning, no? Mo na mahadlok lang yung kumugamit ba kay sa una di ang murag na pobya na ko ato pero ko sa plaza ni gamit ko ng word fake daghang gisakitan. So mo na nga amot lang pasaylo alam po ko kung akong madiretso ba. Oh. So mo na nga bisan pag dala-dala kas ngalan tinuod pero bisag usa lang ka timailhan wala diha matuwag yun na isag dili tinuod Brad Nicolay o fake. Eh sulay ra gud kanang imong 500 peso bill ibutang ta katong upatra ka marks o ilhanan ang gibutang sa Central Bank, no. Unya ang tulo na dito unya ngusa wala bisan pag na atong tulo ka marks o timailhan unya sakto pod og ngalan di gyapon na tinuod Nicolay fake gyapon kay ang gibutang sa Central Bank nga timailhan upat man unya kini pong magbutang og timailhan Brad Nicolay sa tinuod dili pod bisan kinsa, di ba? Kay samaan ng kwarta god Brad Nicolay ang kwarta kinsa may makabutang og timaan nga kana dili fake Central Bank. Dili bisan kinsa pananglit ako Brad Nicolay maghimo kog may kay kumuawat Brad Nicolay ba 500 peso bill 1,000 peso bill din ako pong giawat-awat di unsa akong gipangmarka dito ana bisan pa siguro na kog maawat na ko ang mga description Brad Nicolay kay may kay ko ba nakopya gyud ako tanan
Mahimong na ay mauwat jud Brad Nicolay kay naa man po dito ang mga timailan akong gibutang. Oo. Pero in reality, piki hapon. Ano man, I have no authority to put a mark. Di ba? Yes. Ikaw, Brad Nicolay, bisan pag maawat ni mo ng kwarta, you have no authority to make money. Di ba? So, matawag yun na siya fake. So, ingon na po sa matuod nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios, ang tinuod nga makahatag og description, siyempre si Kristo, mga apostoles, o kanang sumusunod sa mga apostoles, kanang gitagaan bag authority Brad Nicolay, no? So karon tas gud anang maghatag og authority sa atong mga pulis, dili man bisan kinsa kanang maghatag authority sa atong mga teachers nga kanang mga legal nga mga teachers sa DepEd, dili bisan kinsa makahatag og authority Brad Nicolay. Ang naara pod sa DepEd, di ba? Kanang makapahimong pulis, dili bisan kinsa mo ingon ikaw pulis na ka, no? Ang makaingon ana kadto ra pong mga pulis nga in charge ana nga mo validate. Kaya na may uban nga magsuot-suot sila og sinina nga pampulis, pero o pangayuan nimo og ebidensya nga pulis bagid siya, pinagig identification card, wa po'y kapakita. Pulis ato siya, pulis ito tinod pulis, no? Oo, gyud. Mayana pulis, no? So, balik taning ani taning paghingalan lagi kinsa may naay authority nga mohatag og description. So una, kinsa man tong giingnan ni Kristo nga ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Kinsa man tong giingnan ni Kristo ana? Ang mga apostol. Di ba? Mateo 18:18. So, mahimong ingnon dili ikaw Nicolay. Wala man ka, dili man ka apostol. Then dili pod ikaw Veritas kay wa man koy apel ato mga apostol. Ang giingnan ni Kristo sa Mateo 18:18 ang mga apostoles. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So muna nga nganong mutuo ta pag ingon ni Pablo nga Church of God, bisag wala ba na sa ingnan ng Kristo nga nganlig Church of God na. Di ba? Kabasa bagang bersikulo Brad Nicolay nga giingnan ni Kristo si Pablo. Oy Pablo, tawag Church of God ang akong simbahan. Litra por litra wala. Buot-buot ra na ni Pablo kay tinuod man bod, di ba? Nga ang iglesyang gitukod ni Kristo, iglesia sa Dios. Pero wa kay mabasa litra por litra nga si Kristo nag-ingon ni Pablo, tawag Church of God na or Church of Christ. Gani kung gikan sa baba ni Kristo, unsa may gusto niya itawag sa iyang balay Nicolay o simbahan? Pakailapon. Katong ingon siya, di ba, nasuwat man na nga ang akong balay pagatawgon kini og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. So ang gikan gyud sa baba ni Kristo, ang gusto niyang itawag sa iyang balay o simbahan alang sa tanang kanasuran. Alang sa tanang kanasuran niya, unsa man na sa in English, sa usa ka pulong universal. So kung moadto ka dito na sa Greek ug Latin nga combination, mutungmaw ng pulong Catholic. Di ba? So kanang pagtawag og Catholic o universal o alang sa tanang kanasuran, biblical na. Yes. Kay mo man ang gusto ni Kristo. Dili man gali niya gusto nga ang iyang ngalan diyo itawag. Di ba? Yes. Kay kahibalo man siya nga daghan yun magamit-gamit ang iyang ngalan. Di ba? Pero Nicolay, di ba naadihan nga magbantay mo kay daghang magdala sa akong ngalan. Di ba? Mao na nga ang gusto niyang itawag sa iyang balay kadtong description nga identifying mark sa iyang simbahan. Ngano nga ang identifying mark na number 1 sa iyang simbahan Nicolay nganong Catholic o universal? Kay mao nay timailhan sa New Covenant Kingdom nga kay ang New Covenant Kingdom good Brad Nicolay para mas tanan, para sa tibuok kalibutan. Ikumpara atong Old Covenant Kingdom kuanra para sa mga Hudiyo, di ba? Bito itong gitawag og tinuhuan sa mga Hudiyo o Jewish religion katong panahon ni Moses, katong panahon ni David. Judaism man to Brad Nicolay, no? Ang religion ato. O nganong gitawag tog tinuhuan sa mga Hudiyo o Jewish religion tungod kay para ratos mga Hudiyo. Way labot ang mga hintil sa to pa dili pang tibuok kalibutan. Brad Nicolay. Yes. So mo na identifying mark sa old religion, no?
Katong Judaism kay para ra mas mga Hudiyo, kung hintil ka wa kay labot ay ipihig ka, Brad Nicolay, no? Mura wag katubang nahitabo sa Amerika nga gipihig ra mga puti ra kuno may sikat ang mga itong may labot. Di ba? So mao na nga sa Old Covenant ang Judaism para ra gyud mga Hudiyo way labot ang uban, so dili pang tibuok kalibutan. Ang kang Kristo para sa tanan, para sa tibuok kalibutan. Mao na nga gusto ni Kristo nga ang itawag sa iyang pundok kadtong alang sa tanang kanasuran. Nalimot ko bersikulo na, Brad Nicolay. Tabangin ko pangita. Basta katong ningon ba siya ba nga, di ba nasuwat man na nga ang akong balay pagtawgon kini o pagahinganlan kini balay sa pagampo o alang sa tanang kanasuran. Wa siya mo ingon nga paganganlan kini sa akong ngalan. Di ba? Pwede mo pod sa iyang ngalan kay siya goy gatukod. Mo bitaw nga gitawag ni Pablo og Church of Christ, gitawag po niya Iglesia sa Dios kay puros man na insakto. Pero kana description na nga gilitok lag apostol. Kaya naaman po sila authority kay giingnan lagi sila sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri siuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Pero ang gusto ni Kristo nga mabasa sa Biblia kanang alang sa tanang kanasuran. Og balay sa pagampo kana noong house of prayer wala na tay lalis ana kay tanang ang simbahan na to, Brad Nicolay, kung mag-repair ta og building wa man poy mosupak, Brad Nicolay, nga kanang building na to nga house balay sa pagampo na. Di ba? Diba? Ang Protestant napod sila balay sa pagampo. Ang mga laing pundok napod sila balay sa pagampo. So ato pa wa na tay lalis anang house of prayer nga gilitok ni Kristo. Kana na lang pagtawag og alang sa tanang kanasuran. Kay mo man ang iyang giingon, no? Kung wa ako malimot purag Lucas ba na siya or John, wa ko magdalag guide po dire ni diretso lang ni impronto lang ni Nicolay. Basta naa sa Biblia katong niingon si Kristo nga, di ba, nasulat man na nga ang akong balay paganganlan kinig balay sa pagampo o house of prayer og alang sa tanang kanasuran o universal o sa kining kombinasyon na sa Griego o Latin, Brad Nicolay, mo ng Catholic. Unya, nganong katuhuan na, Brad Nicolay, nga ang tinuod nga Church of Christ Catholic, kay kung moadto ta sa history, katong disipulo ni San Juan nga si Obispo Ignacio. Nakinomdom kang Obispo Ignacio, Brad Nicolay, murag kung ako malimot, ikatulong obispo sa Antioch. Oh, yes. Diba? Ikatulo ba? Yeah. Tama, kay ang unang obispo St. Peter may unang obispo diya. Sawa pa niya to Roma si San Pedro, si Peter mo'y head or obispo dito sa Antioch. Then pagpaingon niya sa Roma, ato na siya sa Roma paingon, napulihan siya ni Iborios, Bishop Iborios. Dayon ang nisunod niya si Bishop Obispo Ignacio. Gani na martir man po ni Nicolay, gidala ni sa Roma, gipakaon sa hayop. Leon, di ba? Kini si Bishop Ignatius, Saint Ignacio, disciple ni San Juan. Disipulo na siya ni San Juan. So, sa iyang sulat, Brad Nicolay, sa taga Smyrnians, dito nakita nga gilitok yun ni Ignacio nga ang church nga gitukod ni Kristo Catholic. Di ba? Sa ato pa, sigurado kita nga wa gyud masayop si Obispo Ignacio, Brad Nicolay, kay igo ra niyang gituman ang gilitok yun ni Kristo. Katong pag-ingon niya nga tawgon kinig alang sa tanang kanasuran o universal sa ato pa Catholic. So pag-ingon ni Ignacio ya tong 17 to 110 to 17 AD, pag-ingon niya Catholic, husto si Ignacio. So pasado sa kanang gitawag og implicit way of presenting the truth. Kay church history will tell us nga ang Church of Christ gitawag og Catholic. Mo na nga ang matuod nga Iglesia ni Kristo o Church of God, Catholic. Di ba, Brad Nicolay? So kanang maingon sila nga dili mo na tinuod ng Catholic kay giilisdan ng pangalang Church of Christ. Unsay giilisdan? Patakalan. Kanang galing moingon tag Church of Christ o Iglesia sa Dios. Mo na kanang gitawag nito personal descriptive name. Ano bang description o pangalan nga gihisgutan ang ngalan sa founder. O kinsa ng founder. Nganong gitawag ni San Pablo og Church of Christ
kay si Kristo may katukod. Nganong gitawag po niya iglesia sa Dios kay Dios mapud si Kristo. Unya iya mapud sa Dios amahan ning iglesia ang gitukod ni Kristo. Nya nganong gitawag ni Pablo pod og piniling katawhan o piniling nasod, Brad Nicolay, kay interchangeable man ko ng nasod ug katawhan nasa 1 Pedro 2:9. Nganong gitawag niya piniling katawhan kay pinili man gyud putong katawhan nga gitukod ni Kristo. Pero si Kristo may gasugod dili tong si katong gisugdan lang pres nato. Napo gani uban pinasubay sa Biblia na sa Juan 3:5 nga to be born again. Oh, kana. Mo nang doon na po grupo nga mga born again. Pero ang gipasabot niya sa Juan 3:5 nga matawo kapag usab pinagi sa tubig ug espiritu. It is not a group. It is not a church. Yes. But it is a baptism, no? Yes, so kanang Bunyag ang ipasabtan niya. so ang ipasabot ana Brad Nicolay ni Jesus Christ nga kanang magpakatao ta pag-usab kanang bautismohan ta. Unya kitang mga Katoliko na bautismohan naman ta. Sudugan natang na born again. Kita may tinulog na born again. Oh, kanang John 3:3-5 god pag bag-o man na to. Ini mabunyagan ta Brad Nicolay bag-o naman tang tao. Yes. So muna nga kita Nicolay wag kita kay baluan ni sa una Brad Nicolay mo nang sayon ra ta kabigon sa ubang pundok. Ayaw mo pagbiya mo sa Katoliko kay ang mabasa niya born again. Mura ini tag Katoliko day dili born again. Pero kung tun-an day og ayo unsa nang born again, bautismo man day na. O kung mabautismohan na ka, bag-o na kang tao kay nalinisan na ka sa duha nimo kasala kung naani mo ng duha original sin o actual sin, di ba? Kanang mga grupo sa atong makaigsuon born again, with all due respect, ang nagtukod po niya na mga grupo Protestants, nga mga pastor na itong maigsuon, no? Na sila community, pero we do not condemn them as a community, but we will preach the truth that there is only one true church founded by Christ. Yes, we respect them, Brad Nicolay, pero kung maingon sila nga si Kristo mo'y gasugol ani among grupo, we beg to disagree. Okay. History will tell us nga awahira man yun na namugna na ilang mga grupo. Whereas katong tinuod nga mga born again sa Bible gasugod po 33 AD sugod na unang siglo. Kay si Kristo may gasugod. Pananglit ako Brad Nicolay, maghimo po kog laing pundok. Tawagon po na kog pinili, tawagon na kog Church of Christ, Church of God. Tanang nasa Biblia, ako nang ihulagway sa akong pundok. Kaya pwede man ta magdaghan og ngalan, di ba? Ako gali, gitawag kog Silbert, gitawag kog Veritas, gitawag po kog Bobby. Pwede dahil na. Pero usara ka, ikaw. Usara ko. Ang kanapong pundok ni Kristo diha, huwag mo na limitahin ang description. Di ba? Kay naay maingon tag assembly, pinili, bag-o mga tao nga na bag-o na piniling katawhan o iglesia sa Diyos, Church of Christ, daghan nag description pero usara na kapundok kadto ng pundok ang gitukod ni Kristo. Yes. Gisugdan sa Jerusalem. Nakaroon Brad Nicolay diri taron mga 15 minutes na lang unsao man nato pag present implicitly, no? Nga gipasabot ngano nga ang tinuod nga Church of Christ, ang tinuod nga piniling katawhan assembly o tanang description sa Biblia ngano nga Roman Catholic Church na base sa implicit way of presenting the truth. So sugdan na to Brad Nicolay, no? Sige. Ngano nga ang Church of Christ Catholic na nahuman na to paghisgot Brad Nicolay tungod kay si Kristo nag-ingon nganlan nig alang sa tanang kanasuran o universal. Ngano nga ang tinuod nga iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo nganong sa Roman Catholic Apostolic Church. Nganong apostolic pod? Nganong apostolic pod? Tungod kay ang Council of Nicaea gaingon nga apostolic ni. Unya, timan-an na to nga si Kristo gahatag og authority sa iyang mga leader sa simbahan. Una, mga apostoles, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Ato ning itandi Brad Nicolay sa kanang authority to make money gani ang Central Bank. Ang Central Bank pod or authority sa Biblia mga apostoles. Kay sila man tong giingnan ni Kristo, ang inyong idili di syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Nakaron pangutana. Tingali maingon sila nga tinuod na Britas ang mga authorized o Central Bank o gitagag authority ni Kristo ang mga apostoles pero kana inyo mga obispo ay labot
Unsa man nato pag-justify na Brad Nicolay, ato nang ma-justify through apostolic succession. Di ba? Kay nasa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakanti dunay mopuli. Yes. Di ba? Pras anang katungdanan ni sa atong presidente. Kung mabakanti dunay mopuli. Bisan ka nagaling katungdanan ni katong ni Felix Manalo, anang iyang pagka-head sa grupo, iyang pagka-executive minister, pagkamatay niya gipulihan siyang anak, Geranio Manalo. Tinuod na bisag wa na sa Biblia, di ba? Pagkamatay po ni Eranio ang nipuli iyang anak si Eduardo. Yes. Tinuod gyapon na bisag wala sa Biblia. So na day mga tinuod wala sa Biblia. Di ba? Sayop din ang gilang giingon tanang tinuod na sulat sa Biblia. So ang pangutana pod ron kay naman sa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakanti dunay mapuli ang pangutana. Ang katungdanan ni Judas mo'y gisgutan dito pagkabakante gipulihan, di ba? Nagripa to sila, ga-election sila, pinagigripa, dili black voting ha. Ang napilian si Matias. Pero ang pangutana, kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro? Katong gitugyanan sa keys of the kingdom. Katong giingnan ni Kristo, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Kanang katungdanan sa pagka-universal pastor. Di ba? Kay klaro magyud Brad Nicolay, katong pag-ingon ni Kristo ni Pedro gani nga, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Implicitly gipasabot Brad Nicolay nga gihimo sang universal pastor. Kay kanang ingnon gali kang atiman na sa paghimo kang shepherd. Ang shepherd o pangulo sa iglesia si Kristo man, buhat Juan 10:16. Pero katong taliabot na siyang mukayab sa langit, iyang gipasabot, iyang gidelegate iyang trabaho sa pagka-shepherd ni Pedro. Di ba? Niyon siya nga, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Unya, nganong makaingon ta Brad Nicolay nga kana nga katungdanan ni Pedro universal pastor na. Tungod kay ang katawhan ni Kristo pang tibuok kalibutan universal. Dili na to matandi sa atong mga obispo lang kanabang by district. Di ba? Para sa Iglesia ni Kristo kana ilang division minister, di ba? Ang leader lang sa ilang division. Then ato pong obispo Brad Nicolay, Reverend Most Reverend si Pero Kaermari, leader siya o pastor lang siya sa Diocese of Dipolog. Di ba? Dili siya pastor sa laing dapit, sa laing diocese. Pero si Pedro ang gitahas ni Kristo universal kay ang pagka pastor man ni Kristo na iyang gitahas kanang universal. So ang pangutana kay kanang katungdanan mabakanti doon na may mupuli. So ang pangutana ron kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro. So wa may laing history, wa may laing libro mo pakitag ebidensya Brad Nicolay gikan ni Pedro hangtod karon kinsa may nagpuli-pulian ang katungdanan ni Pedro kanang list of popes. Mga kuan na siya 267 na siya. Nga mga list sa mga Santo Papa nga hantod karon ni Pope Francis. Yes. 267. Nagkano ba mayingon sila nga tinuo sila nga simbahan nga tinukos tong Ginoong Jesucristo. Unya ang ilang mga leader tulo pa lang, ang uban usa pa lang, uban duha ana. Makatandi juga sa kamatuoran. Yes. So mao na nga bisag wala sa Biblia Brad Nicolay nga ang napuli ni Pedro si Linos, di ba, sa nang list of Pope si Linos may nasunod. Yes. Cletus then Clemente. Although ang ngalan ni Pedro mabasa sa Biblia, then ang ngalan ni Linos mabasa gyapon sa kung wa ko malimot 2 Timoteo 4:21. Kung wa ko malimot. Tungalan ni Linos. Niya katupong kang Cletus wala ko kabasa. Ang kang Clemente ikaupat nga Santo Papa mabasa sa Biblia kung wa ko malimot Pilipos 4:3. Kung ako malimot, paliw ko na basa ng Pilipos 4:3 Brad Nicolay. Kung mawa na siya. Si Clemente ba nang gisigutan niya or nabali ba na ko si Linos ba to? Pilipos 4:3. Basig na sa iyo po ko, no? Pero sigurado gyud ko mabasa na ngalan ni Clemente. Og ikaw usab matinumanon kong katabang buligi kining mga babayhana kay nagbudlay sila pag-ayo uban kanako aron pagsangyaw sa ebanghelyo uban ni Clemente. Yes. Og sa tanan kong katabang kansang mga ngalan na sulat sa basahon sa kinabuhi. O katong kang Linos pod ikaduhang pope nato sa Roman Catholic Church sa 2 Timoteo 4:21.
Pero mga igsoon nga nagpaminaw ron, bisag dili mabasa sa Biblia, pero tinuod gali nga na sa history, tinuod yun na. Sama gura ato Nicolay nga, tinuod ba nga ang napuli ni Felix Manalo sa iyang anak si Iranyo? Tinuod, bisag wala sa Biblia. Tinuod ba nga ang napuli ni Iranyo pagkamatay iyang anak si Eduardo? Tinuod, bisan wala sa Biblia. So naay mga tinuod nga wala sa Biblia. So kana pong pag-ingon nga ang napuli ni Pedro isip Vicar of Christ, si Linus, wala na sa Biblia, pero na sa history. Tradisyon. Sige, basa ha, Brad Nicolay. Ito, Diyos. Timoteo 4:21, no? Kung wa ko malimot. Paningkamuti pag-ari diri sa dili pa ang tingtugnaw. Mora to? Oh. Na nalimot ko ana. Dos. Sa ubos na po di ay. Sige. Kay isi yo Bolo. Murag mo na. Og si Prudente. Ingon man si Lino. Oh, kana Linos na. Og si Linus. Claudia. Og ang tanang kaigsuunan nangumusta kanimo. Oh, mabasa ang ngalan ni Linus, pero dili mabasa nga siya may nakapuli ni Peter as Bishop of Rome. Kaya dili mapunta ng history mabasa sa Biblia. Kaya napadugang na to ana Brother Silbert nga sa panahon sa mga apostoles o sa itong Ginoong Jesucristo, sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Diyos, wa sila mo gamit og radyo. Yes. No? So karon kay wa man mabasa di sa Biblia nga mo gamit ta og radyo. Bot pang sabto di na puta mo gamit og radyo. Yes, correct. Good. Good Wa mo analogy. mabasa sa Biblia mo gamit ta og TV. Kay og sundo na tong mga apostoles binaba ra gyud sila. Yes. Wa gyud TV, wa gyud radyo. Mo karon to maigsuong mga dili Katoliko na ay TV, na ay radyo, na pag YouTube, na pag TikTok, no? Wala nga magkapangutana sa So, mo na Brad Nicolay nga dili tanan kinahanglan basahon sa Biblia. Oo. Kay kung mao na requirement para matinuod na imong pundok, murag walay pundok na katuman na. Kay tanan puros manamay wala sa Biblia. Pero sa niyo, kung akong gikanunay balik-balik sa programa na Kuspikas Istasyon nga. Ang Biblia ba o kasulatan magigamit sa mga apostol na anay chapter o verse? Kalang Di ba? Sa ilang panahon, wala. Di ba? Ang gani, wala pa sila yung New Testament. Kay during sa panahon sa mga apostolis, ang ilang kasulatan katong Old Testament pa lang. Di ba? Kanya, wala pa yun butangig chapter o verse. Di ba? Kaya kita ron, atong Biblia na new og old, di na pa yung chapter o verse. Gamit tatanaan na magkatoliko magprotestante puros gagamit og Biblia nga na new og old di napay chapter og verse. Ang mga apostol wa sila Biblia nga ingon ana. Nga gitapo ng duha old og new o pa may new katong ilang kasulatan sa una. kung atong duwagan na Brother Silbert ang imo ang giskutan kaning sa Lucas 4:16 nga tama sa 17 nagaingon unya miadto si Jesus sa Nazareth din siya magdako og ingon sa naandan miadto siya sa sinagoga sa adlaw nagpapahulay mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan og gitunol siya sa basahon gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaias gibukhad niya ang linukot nga basahon og maoy iyang gibasa ang dapit diin na sulat kini ana kato ang gibasa nga linukot nga basahon wa to'y bersikulo Way chapter. wa sa to'y kapitulo Nasa wala suporta sa imong istorya libro ni Brad Sok Fernandez na dito na basa na nato dito nga dito gisaysay niya kinsay responsable nganong nabutang ang chapter og verse. Nakadumdum ka na Brad Nicolay? Okay, kinsay nagbutang og chapter, kinsay nagbutang og verse. sa kapitulo Sige. sumala sa mga history si Cardinal Hugo de Santo Caro Yes. no dayon dito po sa versikulo si Father Sancti Pagninos if you read the General Introduction to the Sacred Scriptures by Dixon Yeah. naa na diha mabasa tanan So ang pangutana na Brad Nicolay, kung kinahanglan tanan basahon sa Biblia, pangutana, nganong ni gamit sila Biblia nga gibutangan sa Katoliko o chapter o verse? Dili man po sila gabutangan na. Kay history will show us Katoliko may gabutangan na. Kaya wapang po na sila sa una god. Diba? So, nganong ni gamit sila Biblia nga gibutangan sa Katoliko o chapter o verse nga ang mga apostoles sa ilang panahon wa man nila butangya na. So kana simple. So dili tanan kinahanglan basahon sa Biblia, no? Another reason Brad Nicolay, kining authority. Kung tagaan gali kag authority to bind and loose kanang Mateo 18:18, automatically bisan pagun sa imong bahaton diha with the guidance of the Holy Spirit, bisan pagwa na sa Biblia approved na sa langit.
Katong Mateo 18:18, ipalihog kog basa na Brad Nicolay, katong authority una gihatag ni Kristo sa iyang unang mga leader o mga obispo nga mga apostol. Sige. Og busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Og ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ang usa ka example na Brad Nicolay, katong giingnan po sila bisan kinsa inyong pasayloon gipasaylo sa langit. Ang dili nyo pasayloon, dili usab pasayloon sa langit. Munang naay kumpisal. Diba? Juan 20 19-23 sa kaapik sa oras Nicolay, ako di na lang nato basahon. Basta Juan 20-19-23 na diha mabasa nga giingnan niya ang mga apostoles, ang pasayloon ninyo pasayloon sa langit, o pasayloon niya. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon niya. Sa to pakinahanglan gyud ka magayog pasaylo ug ani mga tawhana. Kung mayon na ka Ginoo pasaylo ako nya way mutingog nga gipasaylo na ka. So, ang ditsuhanay sa Ginoo, niya kanang giingon ni Kristo sa Juan 20 kay kinahanglan maging-istorya man yung kagtao, magipasaylo ka. So, unsa may muha o mana, di katoliko ka ng confession. Lamang yung mga instrumento. Kaya para ng cellphone, this is a sign of communication. Yes, diba? Kung maka-cellphone, di makaka-communicate sa mga higalaan. Wala, ang kumpisal, doon ay yung mga instrumento ang atong makaparian. Yes. In behalf of Jesus Christ. Then kung Nicolay mo, lukso na lang ta. Sige. Katong council of Nicaea, katong pagbutang og description nga apostolic. Yan ang po'y maawat-awat ana. Munang napugos ang mga obispo, gidugangan nila description nga Roman to identify the two church. Ito na sa Council of Trent 1546, ilang gibunan og Roman. Ang logic ani Brad Nicolay, nganong mutuo ta sa Council of Trent, nganong gibupunan nila Roman ang description sa iglesia, no? Tungod kay nag-ingon mo Kristo nga ang iglesia itugyan ngadto sa laing nasod. Mateo 21:43. Then layo kuno na buhat 2:39. Buhat 22:21 layo na mga hintil ng klases mga tao. Then buhat 23:11 ipasabot ni Kristo Roma. Itong niingon siya, gingnan es Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. So, Roma ang balhinan sa sentro. So, wala naman tayo kung panahon, Brad Nicolay, apiki naman kayo. Sa sunod, siguro, ato ning madiscuss, ato ning punan po, no? Roman. Muna nga, ang Council of Trent, ilang gipunan og Roman. Yang anong mutuo ta, Brad Nicolay, sa Council of Trent, tungod kay ang mga apostoles gitagag authority sa pagdili og pagtugot. Kung moingon sila mga apostoles ra gitagaan, way labot na mga sumusunod, dili na mao Brad Nicolay. Ang authority sa presidente mapasa sa next president. Plus karon atong President Duterte, ang tanan niyang authority mapunta ni Bongbong kay siya may nakapuli, di ba? So kinsa may nakapuli sa katungdanan sa mga apostoles according to history, bishops of the Roman Catholic Church. So mao na nga kadtong Council of Trent valid, approve ang langit. Klaro kay ang inyong idili resyuta, idili nga sa langit, ang inyong itugot. Mao na nga ang tinuod nga iglesia ni Kristo, Roman Catholic Church. So wala na tayo panahon. So Brad Nicolay, kini na lang inyong mga igsuon sa Lanog sa Kamatuoran, Silbert Dondoyano Sr. O kini si Brother Nicolay M. Losinos. Hangtod sa sunod Sabado pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. His only Son, Jesus Christ, our Savior. His Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni Lanog sa Kamatuoran. Diin pagatukion ang kamatuoran ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan.